Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga ang Ginoo magbantay kanato samag usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang kahayupan. Mao na nga gitawag nato si Jesus og Good Shepherd kay magbalantay siya nato. Sa unang pagbasa, gisaad sad sa Ginoo pinaagi ni Propeta Zacarias nga mahimo siyang paril nga magbantay sa iyang kahayupan or sa iyang katawhan didto sa Jerusalem. So ang ato yung understanding dayon aning pagbantay sa Ginoo nato, gitawag gyud nato og security. Security sa atong kinabuhi kay naa gyuy magbantay nato, secured na ta. Mao na nga ang atong mga subdivisions, mga establishments, naa gyud ng security guard. Di ba? Sa inyo, naa moy security guard? Wala. Hasta ang atong mga pagkaon, ato yung bantayan, mga secured ta. Di ta patakag kaon. Labi na nang dunay mga allergy, na tagas nag mga sugar, tagas nag cholesterol, careful na ta, magbantay gyud, no? Ana. Ngilingay mong tupad, ina nagbantay ka or nagpataka, nagdanghag, atong tawag nagdanghag. Mao na atong kuan usahay. Pero sa atong ebanghelyo, si Kristo nga mao gyud ang magbalantay, siya sad maoy manluluwas, naghisgot nga itugyan siya sa kamot sa iyang mga kaaway. Gitawag niya og itugyan ang Anak sa Tao ngadto sa gahom sa mga tao. Kini mga tao nga gitawag niya gahom, mao ni ang mga hinanib sa yawa, ang iyang mga kaaway. Pila pay edad ni Jesus ani pagsulti niya? Mga 33 years old. Naghisgot na siya nga siya patyon. Naghisgot ba gud siya nga dunay mo protektar niya sa kamatayon? Wala. Gani iya pang giingon nga makahimo man gyud ko paglikay sa maong kamatayon, pero andam kong mutugyan sa akong kinabuhi ngadto sa kamot sa akong mga kaaway. Nga hain naman ang pagbantay sa Ginoo nato nga hasta gani ang atong magbalantay gipatay man. Mura magwa bantay. Di ba? Mura makalibog eh. Mao na usahay maglagot tas Ginoo. Kay sige tag hangyo nga bantayan ta, nga disgrasya hinoon, nasakit na hinoon. Adtong niaging gabi, nagmisa ko. Mga 2 days ago, nagmisa ko sa, or 2 days before last night, nagmisa ko kay gihaya ang asawa. Nga didto sa ospital ang bana. Pagkagabi, duha na kabuklongon ang tua sa balay. Kay ang bana sad nga tua sa ospital namatay sad. Sa man sugot mo ana? Kulbaan na yon. Nako, nga ang musugot sad ang mga wa say bana. O na nga manabla na lang ba, manabla. Ayaw kanang na kanabang naibana ba, sugot mo mga magtiayon nga masakit ang imong, murag ikaduha na gyud akong misa og kanang nasakit og una ang asawa or bana ba to niya, namatay tungod sa kaguol ba kaha na sakit sad ang giatake sad ang asawa, namatay sad. Ang unang nasakit ang asawa kuno, nagbantay ang bana niya, giatake ang bana, gidaa sa ospital, murag naguol ang asawa, namatay. Ang bana sad, pagkahibaw nga ang iyang asawa nga iyang gibantayan namatay, namatay sad. Ya, hain man Ginoo diha nga pulos bunta ni sila nagbinuotan, naningkamot man unta. Makaingon ta ba usahay, "Grabe naman sa ka Lord eh. Kasakit na ana nga maospital gani, nya mamatyag usa, imo man gyung gitugot nga maduha." No, ana. Sakit eh. Akong gipangutana ang ilang bugtong anak. "Musta man ka? Giunsa nimo paghandol?" Ang iyang tubag, "Laban lang dre. Laban lang." Ana. Pati taon niyang hilak, no? Lalaki. Bugtong anak. Nawagta nga ginikanan sa usa lang ka simana. So muna, usahay makaingon ta na ba kay tinuod yun nga Ginoo, no? Nagbantay ba ka natong Ginoo? Importante kayo nga makasabota sa pulong sa Ginoo. Mao na si Saint Jerome, San Jeronimo, iya yung gipaningkamutan nga mahubad ang kaning kuan ba, pinulungan sa Biblia ngadto sa masabtan sa katawhan, kutob sa tanan nga dunay gustong pagsabot mo. Nang gitranslate niya Latin, niya gikan sa Latin nga pinulungan na allowed sa atong simbahan nga mo translate sa ngadto sa atong English, ngadto sa Spanish, ngadto sa tanang pinulungan apil ng Cebuano. Doon na nataanay gitawag og approval sa atong simbahan kay kita man author aning Biblia, kita'y nag-compile, kita'y naghimo og mga translations. Mao na nganong gibuhat man ni aron kasabot tas kabubut-os Ginoo. Kasabot ta ba nya unsa man gigustos Ginoo nga iyang panalipdan ang atong kalag, dili ang atong lawas. Gilingian na imong tupad ingna mamatay ra ng lawas nimo. Ingna ba, pahinumdumi ba ingna mamatay ra gid na kini nga atong lawas, di niya panalipdan. Mao bitaw na usahay na malunod barko, mga matay dritso, hasta mga bata. Ngano gi-allow nas Ginoo na maglandslide, patay dayon, na maggubat ang maigo kadto sa mga pobre kayo, mga maigos bomba? Nganong gi-allow nas Ginoo? Dili importante sa Ginoo ang lawas. Ang iyang bantayan og naningkamot siya nga iyang bantayan o gitudluan sa tanyag maayo nga baato yung bantayan ang atong kalag, kay kining lawas matapos ra gid ni. Bisan gani dili mamatay, mura na magpatay usahay, maglisod naglakaw, maglisod nagtabi, maglisod naglihok, di ba? Kaning nanimba karon mga tiwasono naman ig mga lawas, kaklaro ana. Lisod naman igdaga ng uban, pangita maganig tukuranan kung naay dulhugon. Mga tiwasono na ang lawas, pero ang pangutana, kumusta man atong kalag? Secured ba or insecured? Mo na hisgot-hisgot kitag kamatayon. Si Kristo magsigig hisgot og kamatayon sa iyang kamatayon. Nga naman kini manggong pagdawat sa kamatuoran nga kitang tanan mamatay kita dinhis kalibutan, nga muhunong gining atong lawas, makatabang ni aron di ta makasa or maminus-minusan atong sama nang magdinaw kas imong yuta, di nimo paagian. Unsa man dayo imong hunahunaon? "Sus, kung mamatay ko, di gyud mada ang yuta." Di ba? "Ako na lang ning paagian sa among silingan." Oh, di ba? Di man na nimo mada. Kana sige kag paningilan ang utang, dagko kayog interes imong ibutang, ikiha pa gid nimo ang nangutang tungod lang sa interes nga wa mabayre. Mga kwartas hangin ba? Anang 5 6. Uy, og makahuna-huna lang yun ka nga mamatay ka, unsa may kapuslanan anang imong kwarta, di man na nimo mada ngadto sa lubnganan? Mada na. Wa. Pagyud. Nabi tay nangutana nako dinhi. Pader, kani bang DSAP investment man eh, ug mamatay ka, Pader, padayon pa ni? Nakahuna sa tinuod, no? Na nga doon ako'y nahuna makahatag sa wisdom ba nga ug mamatay ka, Pader, asa man padung among investment? Mao na nga karon ako ning gideclare nga humnon sa natog bayad ang yuta, una pa ta mohunong aning atong investment. Dili ta magpartial partial, kausahon ta nig bayad, palit lang mo'g maayo og investment na naman tay 43, mga 43 ka pledges. So 97 pledges na lang ang nahibilin nya. Ato ning kolektahon tanan nga ibayad dayon nato didto tag-iyas yuta aron nga mahurot nga ikahurot na natog bayad. In kaso di gina mo barog atong kolumbari kay mamatay ko dayon, sao man pikas-pikasa ng yuta diha, ipanghatag ngadto sa nag-invest. O ana lang, magsinabtan na ilang ta kay sao man namatay mas Pader Siano nya, ato lang nang gibutang sa bangko hangtod moabot na sa certain amount. Ug makalit sa kog kamatay, i-withdraw lang sana ninyo. Mao nang makig-arrange taron sa bangko, ngita tag bangko nga maka withdraw ning atong mga ubang signatories kay mokalit niya kog kamatay, dili niya hinuon na ma-withdraw, problema kayo. So may nang naanatay gitawag yun og parish account. Ato laning panagana ba nga dawaton atong kamatuoran. Travel travel ko, mabangga lang ng sakyan kay giduka ang driver o naa say buangon nga driver, gidumbol ta niya, mahug tas pangpang, asa pa na mabuhi si Pader Siano? Patay, di ba? Oh, ato na lang ang himuon nga guiding principle, kamatuoran. Mao na ingos Kristo, "The truth will set you free." Pero ay lang sad mo pag-ampo nga mamatay ko kay ka man ni siya, kani ni ang proyekto man is Ginoo. Ang Ginoo matod pa mupalampos gina sa mga buhat sa iyang kamot. Igo ra man tang nagbuhat sa buhat sa Ginoo. Di man ni buhat Pader Siano, buhat man is Ginoo. So mao na kamong mga gustong mutabang sa simbahan, paspasin ninyo palit ang atong mga slots, labi na ning atong investment slot, kaning atong MMEG, kaning para sa atong pista sa Segunda Patron karong November, karong October 4, 5 to 14, ug kining atong holy pads kay tinuod gina og mukalit kog kamatay now, di quits tanan. Pero dili sa na mahitabo kung kitang tanan magtinabangay og mapakita natos Ginoo nga kita interesado nga mobuhat niining musuporta niining iyang proyekto. Di gina mahitabo nga iya tang kuhaon nga wa sa timing. Kuhaon ta niya nga naas timing. Mao na si Jesus namatay pero naka-create na pod siya sa iyang 12 ka apostoles. Nya gilig-on sa Ginoo ang kasing-kasing ni Maria, ang iyang inahan, nga dili sad mo give up. Nikuyog si Maria sa mga apostoles, mao tong nalig-on og maayo ang apostoles. Pagkalig-on na, gibutangan pa gyud sa Holy Spirit, ani spread na gyud sila nga di na gyud matarog. May man kayo ang Ginoo mo pahiluna ana nga na tungod kay according man sa iyang plano. Nya kaning atong gibuhat karon nga plano, nakahibaw man gyud kong malipay man Ginoo ani kitang tanan magtinabangay. Ayaw na pagsigig unya-unya, no, di ba? Oh, 97 na lang na ka slots ang atong DSAP. Pakyawa na ninyo. Lita, sunod semana mahurot na. O, di bayran day nato. Basin pag di pa ko mamatay karon tuiga. Di, wa na, hurot na siya karon tuiga. Ay, kasunod tuig, sugod na tag tukod, wa na, tuloy-tuloy ang ligaya. Di ba? Bahalag mamatay ko, total na may mutukod. Makuan naman gina, padayon naman gina siya. Murabag kung mudaga na ang sakyanan, adi na gina mapugngan, mudaga na gina. Karon wala pa man makadagan, nga pundo pa man kay kuwang pa mas gasolina. Butangan na tong may gasolina. Ang kaning DSAP, mao ni ang gasolina. So salamat kayo sa tanan nga mitampo karon. Kamo nga mga 43 katao. Aw, di man na 43, mga pila pa na katao kay na may 14. Minusan nimo 14 ang 43, pila naman na? Ta 20 29. More or less 29 or 28, 27 katao nga maoroy naghatag nato niining initial nga pundo sa atong investment kuan investment slots. Kanindot no sa inyong gibuhat. Ang inyo sang mga plano, palampuson sa nas Ginoo. Pero nindot kayo, sama pananglitan kamong magtiayon, maghisgot mo sa inyong mga kamatayon, dali kay mo maka-give up sa inyong sala. Kanang sige ninyong pangasaba ng inyong mga anak, huna-hunaa nga mamatay ra gyud mo or kanang inyong anak mamatay ra gyud na anytime. Kalain ka no nga magbaon sila kahiubos nga naligsan sila pag-abot sa unahan. Butang og gugma mo na ingos Kristo, paghigugmaay gyud mo, ayaw gyud pasalupa ang adlaw sa inyong kasuko. Isetol gyud dayon, nga naman magbaon unya mog sala inig kamatay. Kamo sang banag asawa, wa mo magtingganay. Pagtingog na, "Pastilag mamatay ni akong bana ugma, pastilag mamatay sa ko ugma," nya di mi magtingganay karon. Oh, ana no, inig panghigda ninyo, sabot-sabot dayon mo. Stilan dong no, mamatay ka ugma nya imo kong gi kusmod-kusmuran. Oh, ana. Maulian dayon. Ako sad, sige kog tigom sa kolekta. Saon man ni akong mamatay ko ugma nga niya may daghang gastuhanan simbahan. Ipanghatag taning kolekta according to the church welfare. Oh, di wa na. Wagtang sa niya akong sala sa kadawo. Kana sang nagkabit-kabit, mingon sila, "Pastilag mamatay ta ugma niya ni ata gasigig kinabitay, undangon ta niya." Eh. Oh, mingon dito imong kabit, "Sige, last na lang ni." Oh, last na lang to. Di ba? Basta kuan na, mura na ang kanang kamatayon, mura na siya kumpas ba. Atong giingon ni Jesus ba nga siging tigom, siging tigom, siya ba padakan ko niya akong budiga. Ingon de si Jesus, "Unyag mamatay ka karong gabi eh." Nindot sa ni nga pamalandungan sa atong mga politicians, siging pangandoy ang posisyon sa barangay, siging away, siging dinaotay. Uy, paghunahuna mo, mga matay mo kalit, unsaon na madaha ba na nimong barangay, makapakuan ba na nimo, makapalangit ba na nimong imong pagkakonsihal, ang imong pagkakapitan, na wa gyud. Mas malangit pa tong barangay tanod. Oh, nga naman, barangay tanod, sige man yung bantay. Bahala na gabi kay tanan, sige bantay. Singhagan pa usahay sa kapitan. Sige lang yung bantay. Ang kapitan noon, mo na yung impiernohonon. Oh, nabantay-bantay tani. Di ba? Sige, katapusang lingi sa imong tupad be. Ingna siya, "Andam na ka?" Sige, ingna. Ingna, "Andam na ka?" Pag moingon siya, "Sure." Congratulations. Sige, manindog na ta.